Magagikan ha? Tubag, kagikan, gabiin na kayo, tubag. Dito rin sa balay sa akong classmate may laag. Nga na tubag mong ha? Sukol na ka? Ha? Nga na lupad ako? Matingala lang ko anong ubong mga babae guys ba nga. Kanabitang, ano mamili man na sila gwapo. Unsaon naman lang taon tang mga batignaw, ano na dili manggotanan mga laki dia gwapo. Sao naman lang taon may anay mga dili itsuraan. Kana bitong mo chat ka. Kana inig-chat di mo niya. Ha? Inig mo chat ka niya. Igo ra ka isin. Bisa pagtantaron para nimo hi miss please reply ngingana bitaw. Di ginab reply yun. Unsa naman taon ni mga bayhana ngita naman yung taon gwapo permi. Tagi po minyog chance mga way now nga ne. Ano ka saba kayo? Nya, kanabong manguyab ka. Hindi kayo mga ikag number, amiga, mga ikag number. Muan na oroy nga, wa ko'y cellphone. Ang uban, mo ingon, di man ako gagamit ani. Ingon ang uban nga, naguba akong cellphone, oy. Nga na, daghan kigrason, mo ingon dahi kag, di kong hatag ni mong number, bati ikag now. Wana, dayog ta, di kay, daghan kay palusot, bitaw. Nya, kanang, makitag, gwapo. Kilig-kilig, gunuhay na sila. Nya kami muagi sa taon, biya, maglimbawat malahibo. Saan, taon, mabayhanan, yan. Nya, tapos ito'y kaisa no nga, sus, biya, gakos-gakos, uro yung mga, unsa naman taon, gakos-gakos, mga mag-uyab, biya, dapin niya ako, baklay-baklay, way, uyab. Uyab ako, ano eh. Padaay, pagminin niyo kung panahon eh. Luwi mo! Yes! Excited ako mo tanaw kuan bay Avengers Endgame. Kung sa kay may tabo nila ko, pasidyada na guro kay ni ba. Tanaw guro kanima next week guro ugma bay. Ay bay kita na Avengers Endgame. Tsada kay kay namatay si Kuan niya. Dito bila sa Kuan bitaw kay pag-anak ni Kuan nga gunitan lagi niyang Kuan lagi bay. Pag-anak niya sa Kuan ba. Pag Kuan bay. Basta bay. Uy kay pag Kuan lagi bay. Pag Kuan ba. Yawa ka spoiler ka. Uy, Yuki, dula ta. Kanang lingaw ba? Dula. Katong para sa yung gibuhat sa uwa sa una. Pero ambot, nalingaw siya to. Hanon sa, uy. Uy, mga ikan. Hanggat rin, dula ni mo. Uy, manggintanan para niya. Kanang badlungon ako siya nga dilimula ko gabi. Uy na daw kayo na. Overprotective na po kayo ko. Para naman ito na siyang kayuhan. Yuki, ang mas mayo na mag-shot na lang ta para malimtan mo na yung hinanakit. Anak naman ko masakitan, kadi akong gibulagan. Hindi ay madutlan ang sakit akong dugan. Bahala kay. Sulog imo dia. Uy, joke ra gani. Siya ta. Ugta ko iya. Gusto ko mag-doktor, mag-pulis, mag-sundalo, or di kaya mag-teacher para makatabang ko sa mga tao. Gusto ko mudato, gusto ko palit o bisag unsa kay para makatadto ko sa asa nga lugar. Gusto na ko mamatay. Uy, bay. Si Kibuloy manatagiya sa Earth. Sugot ka na. Bahala sila diya. Ikaw bitaw ang kalibutan. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Tayo naman talaga. Ocho diretso, Alejandro Aquino, Jokno, Guto, Hilbay, Makali.
Butuhi ko ninyo karong umaabot nga eleksyon kay para atong tabangan ang mga kabataan diri sa atong barangay. Atong palambuon ng atong barangay ug atong tagaag pagtagad ang mga senior citizen diri sa atong barangay no. Ug atong patyadahon kining mga lugar ug atong simintuhon ng mga dalan. Palihog butuhi ko ninyo aron maglambo tang tanan. Bot-bot na, di na tinuod, managad ra kag eleksyon. Bogo! Bogo! Usahay, nakikita yung mga butang sa kalibutan nga wala na ilami, basta bugnaw na. Dili pareha sa una nga init pa. Kanang ganado pa kayo ka kay syempre bag-o pa. Pero samtang kakadugay kanang malimtan nimo mubugnaw gina siya. Wala na ilami kung cold na guys. Sama ni ining kape. Wala na nilami kung bugnaw. Ayo sige gugma diha ha. Ang gugma makadaot na. May pa magkape ta kay lami. Lagi ba. Sige ba, atos ako kay napagawin ng trabahoon mo good. Sige. Sige. Nak, panghugas sa plato diyan na, kadaghan kay hugasunon. Ay guys, bago pala kong mata. Karon tudloan ta mo saan paglutog itlog. So guys, hinahinayon na kita siya gukay. E kung gusto mo na siya gukay, malagpot mo na siya sa lain. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam ko. I'm home! Retreat! Retreat! Alam mo, naglinog, bay! Bay, naglinog! Tago! Tago! Ha, linog! Linog! Tessa! Mag-post ako sa FB para kabalo sila. Maan sa sudan ma. Naay isda og chicken joy sa rep na. Wa lang. Yes! Makakaunay ko. Yes, makakaunay ko. So guys, ako na imon karon, musinggit ko karon dire. Nga walay forever dire sa tunga. Oh my god, na akong cameraman. Ready na ka? Ready na ako. Alright. Nagitaw dire, dahil maguyab. Walay forever! Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. What's up mga kuys? Imo na ako karon ang Mama Challenge. Maroon! Sige lang, sige lang. Sige lang. Okay lang gud no. Kako. Ma! So I hope that you'll be able to cherish this. Ako na naman to dire. Magdali, dira! Si Mama bay. Remember that if you want Ma! you have Oh shit, Ma! if you want to take a move,
So I hope everyone participates, cheer your team, and give your best shot. In advance, officers, Mr. Jaime Bacolio Jr., and of course, the advisors, Mama! Sir, Si Mama! and please as a girl, and please as a gay. Mama! Faculty members. Awa ka! Good morning, ma'am. Pwede ko magpapirma og clearance, ma'am, kay para makumpleto na ako, ma'am, ba? Kay para nabok ako tigas grade. Kay daw ang eskwela. Oh, sure. Bi, patanawa ko sa imong clearance. Aw, kinahanglan pag-aog, duha ka floor wax, tulo ka sabon, isa ka lampaso, isa ka siling lanod, isa ka saling tukog. O kinahanglan pug ka manilhig diya sa likod, no, pamlorox pug ka sa log aron na maduwagan na to imong grado mapirmahan na uni. Grabe mo naman, eh. Kasi ganahan po kag, mo, balay, yuta, baka, kabaw, iro-iring, motor, sakyanan. Gusto ko man gusto, ma'am. Hatagad ka, dali,